bay di ara mga balita gikan sa Visayas ug sa Mindanao, gitaas na sa blue alert ang tibuok Cebu City para sa pagpangandam sa posible nga maepekto aning bagyong Basyang. Mga taog update gikan kang Dale Israel sa One News Cebu. Dale, kumusta na ang weather din ha? Sa pagpangandam sa posibleng epekto sa tropical storm Basha, ang gipatuman ni Acting Cebu Governor Glenn Soco ang suspension sa klase sa tanang level sa tanang mga publikong eskwelahan. Ngayon man usab ang gipatuman sa silingang probinsya sa Bohol, human ideklara ni Governor Aris Inventado ang suspension sa klase sa tanang level dito. Sumala sa mga report, adunay mga dagkong bouts sa kanang lain nga parte sa Central Visayas kung sa gikansela na ang biyahe padulong sa uban nga mga destinasyon. Apil dinhi ang mga biyahe padulong sa Camotes, Leyte, Bohol, Bantayan Island o Negros Oriental. Sumala sa Philippine Coast Guard, umabot na sa 448 ang mga pasaherong na stranded sa 16 ka mga pantalan sa Tibuok Probinsya sa Cebu. Abdo na sa mga 107 ka mga sakyan ng pandagat na misilong sa mga pantalan, samtang maabot sa 267 mga na-stranded na cargo ships sa Réunion. So may niinig iputulusab ni Cebu Governor Pamela Paricuatro ang iyang biyahe sa Fujian, China tungod sa bagyo o karon padulong pauli na siya dinhi sa Cebu. Mutambong unta ang gobernador sa mga pulong bahin sa waste to energy o traditional medicine apan gibilin niya ang iyang mga kawani sa China aron mutambong na lang sa mga pulong. Padayon ang panundo sa mga otoridad nga dili na magbiyahe tungod sa batik nga panahon tungod sa Basya. Balik sa mga chika. Daghang salamat sa imuhang report, Dale Israel gikan sa One News Cebu. Unya karon mga bay, mga dutas Mindanao no, kay kahibaluman mo nga katong Martes sa gabi dunay sunog nga nahitabo didto. Ang problema ang ingon sa mga disaster officials kay dugay nakaresponde sila tungod sa mga gubaong mga footbridge. Naapil sab sa nadaot sa sunog ang kinatibuk ang 1 ka kilometro nga mga footbridge didto sa lugar. Miabot sa 1,000 o 1,000 ka mga balay ang nangaguba sa sunog sa coastal village didto sa barangay Lamion. Ang nagpagrabe pagyud sa sunog kay ang kusog nga hangin. Timing pagyud nga low tide, mao nang naglisod sila kuha og tubig bisan naara gyud sila sa baybayon. Naabtan pa og 4 ka oras before na fire out. Dito ta sa Sultan Kudarat, kung kanang mga nangamusta din ha, kay kibaw mo ang local government na nawagan na sa national government aron madugangan ang tabang at ang mga pamilya nga naapektuhan sa earthquake swarms. Ang gusto ni Sultan Kudarat Governor Dato Pax Alimang Gudadato kay makadistribute pa sila og at least 5,000 pesos sa 11,600 ka mga pamilya nga naapektahan sa miaging duha ka semana. Nagpatuman man gud ang local government unit sa Dato Blasinsuat, Maguindanao del Norte og ban sa pangisda sa ilang kadagatan kung gabii tungod sa sagunson nga paglinog sa lugar o kanang gitawag nga earthquake swarm. Gipasalig ni Gov nga ang tanang makadawat sa emergency assistance nga iyang gihangyo na record og na verify na sa DSWD Region 12 ug sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office o PDRRMO. Sa record sa PHIVOLCS gikan niadtong Wednesday, adunay nahitabo nga 6 kalinog sa kadagatan sa Kalamansig nga ang kakusog miabot og 1.7 hangtod sa 3.1 magnitude. Kutob na sa tadiha ron mga bay, magkuyog na sa taugma para sa mga balita sa Visayas ug sa Mindanao. Ako si Chiki Verhel.